One eternity later. That every month of December, we emblazon Christmas. We practice the season of giving. And to add more merriment to the occasion, we intend to light our municipal plaza. This is to give happiness and of course to instill the spirit of Christmas. But before that, let us hear a very important message coming to our beloved Bishop of the Diocese of Talibon. We know the fact that the Diocese of Talibon is celebrating the 34th diocesan anniversary, and to share us a very quick and short message, let us put your hands together to Most Reverend Patrick Daniel Y. Parcon. Let's give him a big round of applause. Sa atong kalahorong Mayor, Honorable Janet Garcia, sa mga katapo o miyembro sa LGU sa Talibon, katawhan sa Dios, mayong gabi kaninyong tanan. Karong adlaw atong isaunog ang ika-34 katuig sa katukuran sa atong diocese sa Talibon. 34 years of blessings and grace na gipaambit sa Ginoo kanato o usa kini kadakong butang nga atong angayan pasalamatan kaniya nga luyon niining atong kalisod karon kahimtang tungod sa krisis sa panglawas sa pandemya nga atong iatubang sa gihapon. Nagkayusa kita aron pag sa ulog sa kapaskuhan nga atong naandan nga sa ulugon matag tuig. Busa malipayon kita nga mo pasalamat sa Ginoo sa grasya sa ang mga problema sa kinabuhi tipik og bahin sa atong panaw sa pagtuo. Dining atong krisis nga tubang karon, wala kitay laing dangpan, wala kitay laing saligan ang atong Ginoo lamang. Our God is greater than the virus that we are facing. Muna nga ang atong pag-ampo sa Ginoo kanunay maghatag kanato og kalig-on, maghatag kanato og kusog, maghatag kanato og gitawag nato og resistensya nga maka panalipod kanato batok nining maong virus. Muna nga miingon kita, don't tell God how big is this virus, but tell this virus how big is our God. Ug mao ka nang hinungdan nga nagkatapo kita karong gabi una aron sa pagpahinumdum kanato nga ang Ginoo mas dako kaysa krisis nga atong giatubang karon. Our faith in God, our unwavering faith in God will strengthen us and gives us the reason to celebrate Christmas this year. Still, wingon kita, Merry Christmas to everyone. Merry Christmas. Thank you very much, Bishop Dan Parcon. Thank you for imparting such an inspirational message, and we definitely need all of that. At tagag masipang papak si Bishop Dan Parcon. And at this point, ladies and gentlemen, I was told earlier that Mayor will not render a message kay nagkalaom na ang kagabi. And with that, I would like to request our Mayor, Honorable Mayor Janet Auristela Garcia, accompanied by Bishop Dan Parcon, to press the button. And of course, under my cue, please help me do the countdown. All right? Okay, here we go. In 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Merry Christmas and a Happy New Year, Talibon. Perfect.
Again. Akong pahimangno sa tanan, ang atong kapulisan na ara sa kilid-kilid, atong pahimangno lang i-maintain ang social distancing o maora dihara ing ana ra kamubo og kadali ang ato ang lighting ceremony in the observance of the health protocols as mandated by the Interagency Task Force Resolution. So akong gihangyo ang tanan, hilabi na ang mga bata, ang mga gagmay, palihog na taog hinay-hinay o hipos o panguli kay naaato mga kapulisan. Ug tuon magpasalamat din ni sa working committee nga nilihok ni ani, especially ni Engineer Lorenzo Flores sa Engineering Department. Thank you very much to Adonis Iscarden and the rest of the team, and of course to Mr. Romel Ausa sa paghimo og mga sanina pagdugang og maayong maanyag nga color sa ato ang bilen, and Dr. Vidal Crescencio III also for collaborating. Tanang department head, di na ako mensyonon, pero daghan kayong salamat sa ato mga department head sa kanunay, sa inyong makanunayong suporta, o sa atong Senior Tourism Operations Officer sa Miss Rachel Saison, nga maoy hinungdan nga kita ang ato ang bilen, maoy atong official entry sa provincial-wide bilen making contest by the provincial government of Bohol. Unta, magpasabot ko sa tanan nga ato ang bilin dili pwede katkatan, dili pwede mutungtong kung maggusto tang magpa-picture. Atong ampingan kay ato raning tanan. Daghan kayong salamat. Merry Christmas and a happy, healthy New Year. Thank you and good evening. And then naa ato mga kapulisan, sila ready na silang mo-enforce sa ato ang mga balaod kabahin sa health protocol. So please na anam-anam na tao hipos. Thank you very much and good evening. A few moments later. Welcome to my vlog. So ngayon, today's vlog, nandito po ako sa Plaza Talbot. Mayroong Pasko Talbot. Wow, ganda ng plaza. So, tutor ko po kayo sa plaza. Yan, yan. Ayan mga ka-idol. Tutor ko po kayo sa plaza, mga ka-idol. Yo! Hi guys! Welcome to my vlog! Ingat-ingat ang buwan. Wow! Ang ganda! Ang ganda oh! Hi guys! Welcome to my vlog, yo! Ha? Dad! Ate, ayaw lagi sa ate. Ayaw lagi sa ate. Ayaw daw bande, ang sindog bande. Kasi ito kayo lang magdiriban ah. See, hi to my vlog, yo! Classmate na ako. Yan guys, mga ka-idol, ganda ng plaza namin oh. Opening. This is opening ang 3rd anniversary sa Cathedral. Ano ba? Kabila na. Sa Kajamal. Wow, ganda ng mga lights yo.
Daming tao, no? Mga ka-idol. Ang ganda talaga ng plaza. This is the best na decoration sa Talibon. Ato ka naman. Ay, ko Jet. Yan mga idol. So, lalapit po tayo dun sa Christmas bilin na ginawa ng ating mga ka-opisyal. Wow, ganda. Ayun yung plaza, guys. So, lapit to. Ayos ng Christmas bilin. Ay. Tor, mag-tor Bikin mo, te. Ayan mga idol, ito po yung bukabawa ng plaza. Jadi wow, ang ganda. Si Dr. Jose Rizal. Ganda yung Christmas bilin pagkagawa mga idol. May pulis ako. Yan ako mga ka-idol, ang ganda talaga. Kami himo ang ano. Isa pa, Jade! Papa! Ano? Asa mo kumupusin? Uy! Hindi magdikit! Siya, ito mo vlog. Gago ka. Pwede kang patubunin ka na. Magandang dilag. Puso ko ay nadilag.
kanang may mas ganit nyo kanan na ang mag-video. Ay, lunang na mo daan sir. Silang pa. Ano makaroon? Silas mama kan, silas mama. Wala mo nga. Palihog ang plaza, palihog. Dahil kasi man. Ano doon na? May unsan eh? Lalik talayo. Yate ka daw. Ayun mga ka-idol. So, yung mga idol, doon magtatapos ang aking vlog for today. See you to my next vlog mga idol. Bye-bye!